Usa sa mga survivor sa COVID-19 ang misaysay siya mga kasinatian samtang anaa sa ospital. Hugot nga pag-ampo ngadto sa Ginoo o pagdebuto niya kang Senior San Vicente ang gituhuan nga nakatabang kaniya aron makalingkawas gikan sa tinong kamatayon. Siluan meron din sa exclusive report. Di mahulagway ang gibating kalipay sa 70 anyos nga si Porfirio Daclan Jr. o mas na ilang si Sir June dihang nakauli sa ilang panimay niya adtong Domingo, Abril 5, human sa 17 kaadlaw nga pagpakigbatok sa COVID-19. Matud ni Sir June, duha ka semana siyang nakasinati og LBM, paghilanat ug kalisod sa pagginhawa. Apan nagtuo siya nga dala ra kini sa iyang taas nga pangidaron. Wala siya travel history, busa wa siya magtuo nga COVID na ang nakaigo kaniya. Nagsige kong LBM, unya, ang akong hilanat, ma'am, may buong ko, naurot na nako kung mga bioflow, mga Giisip niko. Maulian man lang kong 1 hour kapin niya, mabalik na po labad akong bugat akong paminyo sa akong lawas niya. Tunay time nga, kapoy iginawa. Marso 19, nakahukom na siyang magpadala sa tambalanan human sa makadaghang higayon nga gitambagan siya sa iyang anak nga si Dr. Francis Paulo Daclan. Dito, ang ako na nakuanan nga dito na ko sa emergency room, murag nagkapuliki sila dito nga makita nimo bitaw nga doon naging problema. Kunya, hangtod nga dila ako sa usa ka kwarto nga tanaw na ko doon may marka nga isolation room, COVID. Iya ay gidi ko da. Samtang dito sa tambalanan, may higayon nga namilin-bili na siya sa iyang anak nga si Dr. Francis. Nagtuo siyang lisod ng maluwas sa coronavirus disease. Nagka-feel naman ko ang mga murag wala akong tsansa sa kuan slim na jud kayo murag nakaingon ko nga murag mao na gitingali ang akong panahon. Mao to akong giingnan akong anak si Dr. Francis Franz o pananglitan gani dunay mga desisyon bitaw nga gikinahanglan nimo nga makigsabot ka sa pamilya. Ayaw na lang siguna-una ana. Kay kinintanan ako ning isalig. Usala akong pangayo nimo. Sangpita ang Ginoo. Sangpita ang atong patrona sa Lapu-lapu ang biring. Apan tungod sa hugot nga pag-ampo niya ug sa iyang pamilya ngadto sa Ginoo, nakalingkawas siya sa diriyot nga kamatayon. Diboto ni Senior San Vicente si Sir June ug dako ang iyang pagtuo nga milagro gikan sa Dios ang iyang nadawat. Ang adlaw nga siya na discharge mao man usab ang kapistahan ni Senior San Vicente. Para nako wala ginlain nga gahom nga makasugakod aning klasiha sa sakit ma'am ang kuha na gyud ang mga pag-ampo ra ginato nga atong kaugot sa atong pagtuo. Ang iyang anak nga si Dr. Francis kinsa usa ka internist ang usa sa mga nangunay ug atiman kaniya sa tambalanan ug mapasalamaton siya sa tanang mga doktor ug frontliners nga mitabang kanila aron makasurvive ang iyang amahan. Some people might think na kanang it's going to be hard to treat your own relative or to treat your own family member. Pero ako sa akong sitwasyon, I am thankful nga makasukli ko sa akong papa sa kaayo na iyang gihatag sa amuha sukad pa sa una. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.